Alright, right. Hello, mga kabisaya! Kumusta man mong tanan? Welcome once again sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, sa kanunay inyong host gikan sa Ontario, Canada. Ug syempre dili kompleto ang atong Lunes hangtod sa Biyernes nga Night Talk Show kung wala ang akong kauban nga atong pinalanggang Ate Gelma from Edmonton, Alberta. Maayong gabi, Ate Binky. O maayong gabi sa tanan natong mga kabisaya, wherever you are in the world. Nalimay kayo mi nga nakauban na pud namo kamo karong gabi una. Alright. Dinhi, simple ra atong tumong. Mag-istoryahan na rata, mga simple lang ang mga conversation, mga tawa pud ta. Labaw sa tanan gyud ate magtinabangay og magdinasigay gyud ate, di ba? Kay tinuod atong mga istorya, real stories o sa atong tinuod nga kinabuhi o sa atong pamilya, sa atong pagtuo, sa atong labi na sa among kinabuhi diri sa abroad ni Ate Gilma. Yes. No? Usahay gamay ra ang katawang usahay gamay lang jud ang katawang kinahanglan jud namo diri So kuhain yung mga kape diha og tubig ba, juice unsa yung gusto inomon og lingkod mo nga makomportable mo nga mag-uban namo sa among pulo ka bildo ni Ate Gilma. Og comment pud mo kung asa mo nagtan-aw. Kung first time pud ninyo diri sa pag-uban namo ni Ate Gilma, na welcome kayo mo. Kay Ate Gilma. Yes, ready na ba ta? Mhm. Tanan nato atong chika karong gabi una. Yes, ready na ta sa atong gabi sa Huwebes. Huwebes ang atong panag-istoryahan karon ate. Asa man ang atong home. Home, unsa may atong home kay naa naman ta sa Canada, nya gikan ta sa Pilipinas. kay kung dugay na ka sa abroad din, no? Tinuod ka. Asa na gyud ang atong home, no? Kay usay kung naa na ka sa Canada, mingaw man ka sa Pilipinas, no? Pero kung naapog ka sa Pilipinas, mingaw ka sa imuhang gisugdan dinhi sa Canada, di ba? Sa imong gibuild. Yes, tinuod na. Dili kami ngawon sa Canada. Wa jud ko gimingaw sa Canada oy kay kapoy bills noon saba mo. Ay, mao ang akong gikukuanan diri sa Canada no. Aw diha sa Pilipinas no. Haskang iganga. Sus. di gimingaw gyapon di kas Canada. Lagi og ako sala sunog naman tingan. Joker gid ay no. Unsa ba ni oy? Lagi grabe bitaw ti ang ikainit gayon. Ang Ngayon lagi akong isuon dito karon na istorya na ako unsa nga insihi ako ang kaayo init kaayo. Tapos syempre for the longest period of time nga naa ka dire, you were thinking nga na kay na build. Yes, na kay na build. Pareha na day. Mag-uli gani ko sa Pilipinas, sus maghulat na lang jud ko kinsay mo drive na ako. Di ko ka drive dito uy. Nga naman. Hadlo ko day kay ang traffic ba. Tapos ingon ako ga na may nagatang murag ang salubot nako mura man og kuano nila. Grabe man sut-sut mo dito ang lagi. Grabe ang mga drivers ato. Oo, bitaw. So that's the one thing dili nako ganahan kay di ko ka drive dito sa ato. I just need to practice. Kunya diri kay sige matag drive di ba? We have to kay na it is a necessity. Kay man diri di na magutman ka og di ka kapalit og groceries. Maong. Ako tinaanad nako nga mag-commute kay ang akong gipuy-an accessible kaayo sa tanan. Wow, yes, mao na yung one thing kuan po sa nya diri sa amo kay murag baryo man eh. Nasa inyo te kay kuan man gud diha lawak lanang kay ba lawak kay ba nung sa man sa ato Bisaya kay lanang man kaayo nang luag kaayo.
Unya murag open kaayo ba niya ang inyong mga tindahan lagyo ang pastilan Pero kayo. abi nimo day, Ah, nako isulti nimo. hmm, Nang tana kag asa ang home. hmm. Wait, Mhm, tubagon ka. mhm. Home is where the heart is. Yes, Di ba? yes, tinuod jud ka ate no. Pero ate asa man imong a heart sa Pilipinas o sa Canada? Naas Pilipinas kay daghan sila dito. Bitaw. Tinuod Pero pero naa naa man gyapon. Pero manang giingon lagi ti nga dili nakakahibalo sa imong home. Kay naa man kay heart diri, naa pa kay heart dito pero mas dako dito imong mo heart. lagi makuan ang heart nimo og naa ka diri sa Canada, ang heart nimo mabahin sa duha ba. Yeah. Naa Yeah. pamilya Kay dito sa yeah, Pilipinas. ang usa sad bitaw te no, ang naa ta diri no, ang mga pagkaon dito. Yes, yes. Mm. Sabi ninyo ang kalami sa pagkaon Mm. sa Pilipinas, maoy na-miss na mo. Mm. As Ano man ka presko kana bitang mga gulay nga sabsabon lang nato dito kay manaanad mo ko anati kay bukid man gud mi na tawo. Unya presko kay tanan ang mga isus na ibog ko ra istorya ko sa isuon. Si daghang kay prutas sa ato. Kana bitang hunahon ako kalami balang untag naa diri. Ano bitaw kay daghan mga prutas sa ato te. Oo, nay durian, nay mangustin, nay bayabas, nay avocado, nay lansunis. Namunga ra bagyod ingko nga agoy gay kalami bala. So, ing ana magita no kanang mao na tong ma-miss gyud nato. Yes. Unya maupod nang nalipay pug ko nga natay Bisaya night talk show kay ang Maulagi atong kana bitaw makakita kag kabisaya. Hagoy mo gyud kalami magiging istorya, di ba? maulagi ma-miss jud nato no bisag Mm. mag-English ta. Ay atong English kay broken English man in tawon pod. Kahay kay tungod nga as much as possible ato yung i-practice atong Bisaya. Mhm. Diba? Murag kalami lang jud sa paminaw nga kanang Bitaw. Ano ganing bitaw? ang kuan. Nalipay ko kuti nga natay show nga nakoy ka istorya ingon ani. Kay mura na ko ikong kalami balang unta murag naa mo ko sa Pilipinas. Pero lang ang pagkaon lang bitaw no. Ang pagkaon lang gyud. Oh, mga isda day. Sus ang isda diri. Mao gina akong ganahan ang isda. Frozen na jud. Sus mag-uli tati magsus kalami dito sa labi sa inyo sa Jinsan arang kuha ang mga sa inyo dito sa Jinsan arang kagalami. Dagko kayang tuna day. Oo. Na. Dagko pa sa tawo. Nya tag-as pa jud na. Maulagi. Diri magud si na ate naapod tay kanang naka-build pud ta diri kasi siyempre sa pagtrabaho na to diri naman pud tay makuha sa gobyerno. So munang dili pud ingon nga munang bahin gid ang atong kasing-kasing kung matiguang na ta. Kay ato man pud tong hinaguan da ate. So munang giingon nga magpasalamat na lang gid ta ani kay kung unsay naa sa ato blessing gid as Ginoo. Nya ang kuan pa juday ang mga ang ato bang mga pista atong mamis ang kana bitong kuog kung kuan sus diri ang ngawa ang Pasko ra ordinary day ra man. O gani yung Pasko diri pila ra ka adlaw pag human wa na ato September Pasko na do ugma pohon sa kuan sun semana Pasko na sa ato ate. Maulagi niingon gani akong giingnan jud na nako ang akong anak nakaadto nakauli mi try wala jud na siya kauli ayun yes kausara naka-try siya uli nga kanang Pasko og kanang New Year unya sa New Year ba perting buto daghang mang buto perting kuan ba kanang mga firecrackers ba labi na dapit sa inyo daghang kayo nahimo anang firecrackers dapit sa inyo nay daghan manghimuay diha. Oo, kay dili bisag sa amua sa likod balay mo kuan na mag firecrackers lang jud akong mga igsoon kay daghan man na sila. So, mingon akong anak, I like this Christmas. I like their New Year. Sabi ko nga naman, din siya, there's firecrackers everywhere. There's diba? Hindi ko ayos eh. Mo nang ang definition nato sa atong home ate naka-change siya kay duha naman gud siya ang atong makuan kay mingawon pa ta diri mingawon pa dito pero mas mingawon ta dito kay dito man ta ni tubo. Yes, diba? ang mga pista nga atong adtuon. Tapos ang tradition jud diha kanang abi ninyo I want to let these people know nga kanang mananaw ani nga ang Pilipino kung
magpakuan gani, magpa-birthday o magpakuan unsa bisag unsa lang mga party sa Pilipino, daghan kaayong mga puti nga moadto kay dili man pareha sa ilahan na ang handa jud ay daghan jud kaayo. Tinuod. Yes. So, ang atong nakuha kanang Sharon ba? Ito na Sharon? Party, mag-Sharon. Ha? Balutin mo ako. Kan ni mo ti oy. Ano mo gud si Sharon? Balutin mo ako. Oo, mga biit Ginoo ko pa sa Ilua. Oo, biit Sharon Cunita. Balutin mo ako sa iyong pagmamahal. Oo. My goodness. Ay, nila. Hoy, lawi kayo ang mga Pilipino mainig ka party. Sus do, daghang kaay mga to. Yes. Sagat katong neighbor namo sa una katong bag-o pa ko ba? Nya ay maayo man kumuluto og ube halaya. Agoy kalami ti paghi mga hala ati paghimo ba da paghatag dayon. Ingon siya. Ingon sa puti. Oh, where is that girl that I used to see here? Kay usahay di man ko di man ko muli sa mong rent boarding house. Ka-joker. Yes. Pangitaon jud ko anak niya kay oh, there's a party, I have to go there. There is purple thing. Ingon. Tira ko katawa. Ingon sila, giatangan ka day, giatngan ka day, dali. Wala oy may di ka anak mo hiluto dili kay ko anak kabaluti. Ara ito kadali anak siya kay dili lang siguro gyud ko hilig og mga ingana ba sa una. Kuan na ako mga luto mga akong tatay maay kay muluto pero sa kanang mga ulam ba pagkaon. O mga pagkaon na kuan. Dili ka na matamis-tamis dili. Oo. Mga pagkaon Pilipino jud ay bisag mga putahi pa na siya. Akong manghud na ako isa ka manghud gamay kay muluto karon og kanang kanding. Naman ko may kanding binuhiti niya mag-ihaw sila og kanding niya. Maay siya muluto og kaldiritang kanding murag akong tatay. Walay baho. Mao lang na di lang kumukaon og kanding. Ay, ako dili ko ganahan mo kaon og kanding basta dili akong tatay maghimo. Kay Yes. baho pero akong tatay ambot nganong dili man siya baho. Unsa una niya na siya tikon sa kuan sa pagluto day. Dili sa pag-ihaw te, dili sa pag-ihaw. Pag-ihaw jud. Lagi kana ba diri di ba kanang unsa ba trick or treat. Nya sa tuwa kay kalag-kalag man mag oras gani na sa kalag-kalag sus daghan jud ming lutoon nga klase-klase sa dihang didto pa ko. Daghang klase nga mga kakanin ang lutoon di ba pilit man pod kanang unsa ba lami kay na te no. Gahan kayo nga klase ang akong lutoon niya ang akong mga kuan ba mga igsuon mo ingon na-miss na namo ikaw kay wala man dili. Ang akong nanay pud tino maay kay muluto og kanang mga tamis kanang maay kay siya magluto og puto niya. Ako sa una gagmay pa mi maligya taw ko puto niya kanang bitang kanang magkabulo pud siya kanang bitang mga cassava roll mga yan na lami kay siya muluto mga chips mga banana chips maay kay siya kugyan kay akong nanay gud ti. Pero akong tatay mga sudan iya. Maulagi pod. Ang maulang ang atong mga kadaghan jud tay mamis nga dira sa ato di. Mo ganito no. Pero labaw sa tanan no, bitaw kanang kita no kinanglan lang gid ka nga being grateful kung asa tagi butang sa Ginoo no kay dili kay kabalot ti daghan ba kay ti nangandoy kun asa ta karon. So ang ato lang ibutang sa atong hunho na ate, magpasalamat akong bisan asa ta. But we are just talking about our experience here mga kaigsuonan nag-istorya rami nga kanang how unsa ang among kamingaw unya unsa among gibati kun muli mi diha mobalik mi diri kay simpre naka-experience naman pod mi nga maayo pod diri unya usay dili tanan wherever you are dili gid tanan kompleto no pero manang giingon nga duha ang among home. Yeah. Ang pinaka-best nga home diha gid sa among jud sa ato. Yeah. There's no place like home jud. Yeah. You. Walay kuan, walay makatupong sa kuan. Di ba? Yeah. So, mga igsuon, para ninyo unsa may meaning sa inyong home, no? You know, kanang i-comment sa dinyo diha kay daghan magid mga tao karon sa abroad. Uy, wala pud ay nagkuan na comment out. Dili. Okay, so
kanang para sa mga nang nasa laing nasod no, kabulumi nga kanang naapuboy mga laing experience, lahi-lahi man gud tag mga experience no. Unsa Wow. may home ninyo, what did your unsa man yung mga experience, comment gud mo diha sa ubos no, di ba? Kay og sulti isud mi nga nang unsay inyong mga unang huna no. Mm. So, yeah. Kay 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 aron ato nang panag-istoryahan sa sunod ti, di ba? tinuod jud na. Yes, Mm. yes. So mga I-suggest pod, pwede pod silang mo-suggest og unsay yeah. topic nga ilang gustong ipakuha sa ato. Yeah. Kay aron makatubag kami kung unsa man gani ang inyong gusto namong hisgutan. You just have to to suggest para hibaw-an po namo. And then ma-appeal pod mo. Yes. Bitaw. Okay mga kabisaya, murag paspas jud kayo ang oras mo, maati-ati no, basta malinghaw gid ka. Lami mo kay itong istorya kay labi mo naman Bisaya good. Ay, salamat kayo sa inyong pag-uwan-uwan namo mga kabisaya karong gabi una ha. Yes, daghang salamat sa inyong comments, inyong stories o labaw sa tanan sa inyong oras. Yes. Dako kaya among pasalamat nga parte mo sa among growing Bisaya community or sa atong growing Bisaya community. Yes. So, hinumdumi mga kabisaya no. Bisan asa ka paingon, bisan unsa to magian sa kinabuhi, ayaw gid mo pakawala paglaom mga igsuon no. Kay usahay dili man nato makita dayon un asat paingon god. Unya pero padayon lang gid ka kay ang Ginoo nag-uban ka nato kanunay bisan sa mga panahon nga hoy daghang kay nga panahon nga dili nato makita unsay na ato dili nato ma-picture unsa may ato sa ato pero yet ang Ginoo nag-uban ka nato. O kung nalingaw mo, di ba? O na-inspire mo sa atong conversation karong gabi una, i-share pod sa inyo kaning among live ni ate sa mga kabisaya tin no. Aron mo join sa atong growing Bisaya family, di ba? So, kita-kits na ta sa sunod. Oh, Biyernes pa ugma. Napatay Biyernes. Napay programa. Lunes. Hangtod Biyernes. Okay. So dinhi sa Bisaya in Canada night talk show with Ate Dinggay ug Ate Vilma. Okay? Yes. Amping kanunay mga kabisaya. God bless everyone. Yes. Maayong gabi. God bless. See you again. Yes. So bye. Bye-bye. Padayon lang kung naa ang pagtuo. Naapuray ang paglaom. Yes, that's very true. So salamat kay Kabisdak. Salamat. Shoutout sa nagtanaw karon. May ka-comment ang asa ka. Thank you for watching. I'll see you tomorrow night. Bye. Good night. Okay, bye-bye for now.